Base sa nakuptang CCTV sa kapulisan, human ang pagpang-hold up sa usa ka pawn shop sa Davao City kagahapon. Nasayran nga nag-ilis ang usa ka sospek aron dili mailhan sa nagukod nga mga pulis. Ang detalye sa report ni Argil Relator live. Argil. Sara modo sa mga sospek nga hubuon ang ilang gipang sapaw nga sanina aron nga maglisod sa pag-ila ang nagukod nga kapulisan. Samtang sa inisyal kagahapon nga tulo lang ka mga sospek nga niatake sa maong pawn shop, sa karon sumala sa Davao City Police Office 6 ka mga sospek diin 5 kanila ang padayon karon nga ginapangita. Sa kuha sa CCTV nga gikuptan karon sa kapulisan, makita ang pagsulod sa mga tulisan sa target nga pawn shop sa Illustrious Street, Davao City. Dinhi gidiretso og hapak og armas ang usa sa duha ka security guard o gipahapa sila. Samtang nanulod na sa counter ang tulo o gipangtutukan og pusil o gipahapa sab ang mga staff. Giguba ang salamin og paspas nga gilimas ang mga alahas. Dayon gisulod sa bag. Dunay armadong tulisan nga nakabantay sa tubangan. Human ang 2 minutos, misibat na ang mga sospek, bit-bit ang mga bag nga ilang gisudlan sa mga alahas. Sa pagukod sa kapulisan sa mga sospek, nga nanaga na lang kay wala na miandar ang ilang getaway vehicle nga motorsiklo. Unang gisuta sa kapulisan ang mga stall sa Bangkerohan Public Market kung asa gituuhang nagtago ang mga sospek. Unsa ni baril? Away mo di abam! Ha! Duas! Hangtod sa naabtan gayod sa kapulisan ang usa sa mga sospek sulod sa CR. Ha? Luas! Yagod! Papa! Pada! Tapa! Tapa! Pa! Tapa! Tapa! Pusas! Malapusong nadakpan ang usa sa mga sospek. Sa pagukod sa lain pang sospek, makita sa CCTV nga nagdagan sa dalan tunga sa larayan ang usa ka sospek. Sa unahan, gihubo ni ini ang iyang gisuot nga pantalon o gibilin lang sa dalan. Naka-short pants na lang ang sospek. Pipila lang ka segundo, nagsunod sa iyang giagian ang nagukod kaniya nga police auxiliary og sundalo sa Task Force Davao. Apan ang suspect, yano na lang nga nagbaktas og nagbutang og purong sa ulo, padulong sa pikas nga dalan nga daw walay nahitabo. Mibaktas pa sa unahan og naghulat pa og masakyan. Taod-taod pa, mi para kini og tricycle dayon sakay. Wala na kini nasundan pa sa otoridad. Ginalantaw sa Davao Police nga posibleng organized crime group ang miatake sa pawn shop. Sir, possible ba malaking grupo ito? Yes, malaking grupo ito. Organisado? Organisado sila. So, and there must be tips there. Very accurate yung very accurate yung mga actions nila. Mensahe ni Inis sa mga tulisan. Doon sa mga perpetrators, meron kayong choice. Your choice is to surrender, but we will go after you. Parayong nakasirado karon ang nabiktimang pawn shop, samtang nagaparayo na ang investigasyon. Ginasubay na sab kung kang kinsa nakarehistro ang mga nasakmit nga pusil gikan sa mga sospek. Parayon pang ginapangita sa kapulisan ang uban pang mga sospek sa maong krimen. Kasong robbery by a band, illegal possession of firearms o kalapasan sa Comelec gun ban ang atubangong kaso sa sospek nga wala pa mihatag og pahayag. Sara, nanawagan karon ang kapulisan sa operasyon sa katawhan gani mihatag og 100,000 pesos nga reward per suspect ang kapulisan sa kung kinsa man makahatag og impormasyon nga moresulta sa pag-identify ngon man makatultol no sa lokasyon sa 5 pa kagipangita nga mga suspect. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.